Brr, makabantay sa panahon nga puti inita. Ako naghukas ako, ikaw nagwala lagi. Basa-basa naman kayo ni. Igwanta lang kay... Aksyon ka. Silbi ng panahon na eh. Ikaw wa kay ligo ron. Adi Gangsta na. silbi yun. May itong katong aging adlaw kay... Baha. Tambay ta sapa ba? Kato, unuan sa tupod. Indot kay dito. Karon di ba tabang eh. Ligo, bagay ko naligo bro. Gaanga gyapon. Lagi, bago kita ligo, na. Magsingot na. Lan pa yato ba? Ting-ting mo sa. Ay pamati eh. Lain ng lawas. Usap ka dad. Ano ba di eh? Kalbang Wala na ka. kuntiyan. Ha? Yun yung tambal. Inom daw ko, suka ko kaniya. Suka. Wala na kuntiyan ni. Suka, suka. Suka juga. Suka. Dahil pamatsyag lagi. Ano Ay, ito? aslom. wako Aslom sa- imong Bawas kondisyon. dugab. Imong dugab. Aslom wa. Aslum. Check up na eh. Aslom, suka na. Kasi, may suka. Check up, check up. Kita lagi ko kuwaron. Tambal o gon. Mahal. Mahal. Si dada ng Mahal i-check up ra ba? Bisaya ba? Bisaya. Bisaya nga. May ba ng Bisaya? Mayo eh. Mas maayo ng Tagalog siguro, kung kas Bisaya. So, Ay, maayo English. English kana. mas grabe na. di mo mo to. Nga. Wala ibig kong lawas to. Tarong din. Wako sa... Pare! Uy, pre. Uy, ni nga Saan ka mo pre. rin nga? Istorya Istorya ni na ba? banya. Siya wa may tingog-tingog. Lain ko Ano yun. maglain? Lawas. Saan din ni Day? Saan ko? Lain Lain ko ako yan. kuwan? Lain. Serious yun na. Totoo na pre. Sige sige na. Kami ginakudalan kuwan rin. Haplas ba? Haplas. Haplas. Saan na plaza? Na. Oo, tigil. Kasin? Oh. Plaza na, artist kayo na pod. Haplas isa para basi bawa de. Iya to haplasan pero Kay nabeugban. Ano, Igura sa ano? haplas bawa man kay basi. Basi iutot ra ba? Iutot. Na kana. Oh, burot kayo utot man na. Duha po. Nga limbuang eh. Ayo. Ah. Ah, wana? Ha? Wana? Nawa. Ito, tabon ni. Ani sambot na. Tabon ni ba, tabon ni. Ano ba? Lima ni. Ano ba? Di pa na maayo eh. Di ma jud kay. Sa mudi. Ay, ano ay? Di na haplas de. Hayang ya, yatakitakan kang Crispin. Sa. Tumban? Tumban. Basta taira na ba nga? Wala. Bagtok. Dapat dispose mo ba? Katunyo wa pulos siguro ko bugal mo tunyo. Di to lang nako kaila nga may nga blaryo. Oh. Biyakaro ba? Mayo ka na. May ka pre? O kanang taksara ka brambal niya maayo gid yung tao. Laki kailan na pre? Na, Asa dapat na? si Undroy. Asyon Dre? Gahi ginang mananambala siguro. Taga dito ba? Babaw, bukid. Undroy nga lang. Kagwanta ka niglakaw? Hindi, kuyo ko niyo. Basta maayo lang. Madapa man ka. Madapa. Tara. Lugayan na to, pero maayo na ko. Kundi madam, pasaan nung ka na mo? Lagi madani bro. Ay, man Maayo maayo na eh. Pilar mo to ay. Siya. Tuhana po Dre. Chief, kalabi ng kaon, hindi ka hilisan. Maayo lagi yan dayon. Cool, ay balaka na imong sakit nga. Hindi mahilis ka na mga guma. Layo pa ning kuha na ni masig. Manok ba? Ah, madar naglakaw eh. Tapos na rin ta. Ayaw din na imong sakit. Oo na ni. Ayaw lagi na dayon lagi. Boss, ngapon dia. Boss. Oh. Saya to. Kami kuan ba kay. Kung may boss sakit lagi yang diyan boss niya. Kaon si Lisod siya sa itambal boss ba. kaon na ni nga. Kaon din ang guma. Para ayaw na ka. Liguran na nga to. Asa man yung sakit mo di ay? Wala lagi. Kun kalit na ni. Lain ako tiyan niya. Ubo. Nawa kay isa pag kaon nga wala ganina. Sa may kaon mo. Kaon ko kuan gani ang pagbatim do pulos. Oh, saan na may lison na? Dali ram na mahilis. Oo nga lagi. Ay mo suwan ka. Kailan na Ay, imo say. Oo di ay. May manambal yung tuhana pre. Oh. Ay nang lambal eh. Yung pangan niya, undoy. Undroy. lagi mga process ba? May na mo tambal eh. Oh, kamao di. Press mo ba? Daghan sila ka na napaayo ni boss. Imo Ikaw, Arbular di mo na. Uban na siguro na ayo, bro ikaw siguro Sa patay. asul, ya. na nayo. Buyag. Sa aso lang daan oh.
Yo. Aso ba, no? Tagsara mo pinalibre. Uban manam. Daghan ka na sa naayo yo. Tagsa na libre yan imong Ang uban manampal wa may Yawa, aswaso. mo tambal. Paduli gamay. Ha? Boss. Ndoy. Basta na. Hindi na mo Sarahan ka talaga. na sa kaso. Ayaw kay basin og Usig malasuan na tong naong na, boss ha? kasi kasamot ang ihang sakit ng atong tinuod. Oh. Tama lang. Tibo kayo, no? Tip kina na ini. Nam gi herbal gi padag aso. Apil ba? Yawa ni. Ano, siya ro di ka maayo na. Kini. Sa toy kuan mo ubo ka? No, napasilain. Maniid lang ta. Di ubo sa kuno. Ha? Ubo sa kuno. Uha! Ubo sa. Ahem. Ay bawa nang say sakit nimo. Bawa na. Law mat ubo. Ay imong ang imong sakit ubo. Mm. Ako sakit ubo. Oo. Sa pa yung lain sakit nimo? Wan, kanang di ko katog, di gabi. Di ka katog gabi eh. Hmm. Aw sayo na na. Sam na liya. Ug di ka katog gabi eh. To kagadlaw. Oh. Ano to? Kayo. Handog Bali, problema. oh, man Diba? yan, eh. Oo. Suni. Yung katog gabi niya mo to ko Abangan kadlaw. ron Oh, tayo to na. kadlaw. Di ka katog gabi eh. Adlaw ito mo. Abangan ron tayo na. Oo. Saan ba may laing sakit nimo? Nasa inla yung sakit na ko rin nga Sulti ginatanan yun. mo Buha. palit ko imnunon. Mhm. Ako yung palit imnunon. Mhm. Way sakit. Oh. Ano ba? Nya? Nya, kung libre, masakit. Oh, Oh, ba? Oh. Ay, klaro. Sam na sa. ibawa na nadaan. Say, oh. Sana. Sa mo na kuan Ang sakit bugbog sakit na na. sakita Mo naman. na problema na. Ang problema na nimo, Hmm. nipis kag tinai. Pwede kag bagag naong. Sa. Ay na sa mga. Ari mi yung Diya sa mga. botong ka na mo dili unahan ha. Nga. O sige ki, una mo kay daghanap og sakit na ko nun. Oo nga. Bagag imong naong. Nipis imong tinai pero bagag imong naong. Mao din day. Oo. Mo na yung sakit nimo. Ano, napagilain sad. Oh, dapat eh. Ang sakit na ko. Kaungog nangka. Ang kaliban ako nangka. Nangkag gyapon. Hmm. Karon, Nya, kaon sa kog saging. Saging sa kong kaliban. saking gyapon. Hmm. Manong na. Mo ba? Sawa. Sa mo nang Ay. sa sakita na. Tira. Sayro na. Nakoy kunin mo. Para ito sa to. Ang mukaon kag saging, ang imong kalbang saging. Oh. Ang mukaon kag nangka, ang imong kalbang nangka gyapon. Nangka, oh. Ayun. Sa man. Para tae ang imong ikaligwang. Hmm. Kaon kag tae. So. Oh. Oh. Mayroon ba ka nga ang saging? Oh. Imong kanon ang ikaligwang saging. Yang kaon kag nangka. Mukaon kog tay. Nangka lang gyapon ikaligwang di. Kaon kag tae, aron mulit kag tae. Una. O mo na siya, buhaton. Oh. Diya, wata ko diya kay magkuha og Oh, sige. akong ibayad nimo. Okay. Okay. Pawat ko dire. Sige, sige. Sige, boss. Balik ka ko, boss. Okay. Ito kay ito balik. Kaya bitaw. Ito ba ito sa kita Sa siguro. sakit si. Oh, nanay. Uy. Ah. Be. Sa okay na dito. man ang bala nun. Ayun. Sa may resulta de. Akong ginan nga akong nakoy kinatapusan og sakit mo. Kaong kog nangka, kalibang kong nangka. Oh, Nya, nangka. Ingon diha, mo ba? Nya, napad boss. Kaong saging, ang kalibang ko saging. Saging. Sunod ang kinatapusan. Oh, Pakanaw ko niya tai. Oh. Nya, Yabang. para kalibaw og tai. Oh. Pagkaw ay klaro ko mo nang bala nun. ya. Uy, klaro dito de mo nang balo. Abi na kugmay na to kayo. Hanapa no to gawat ito eh. Bayri to eh. Na makabayad makaturon. So, hanapa to yung magkikuha eh. Ah, bayad. Bayad Bayad to, ta to to. kay. Kau Tambal dayon mo ka. Dayon ka kag taw tae. Di na akong balik ko niya kay pakanong tagtay.